Mga kapuso, gimingaw na ba mo nga mulaag sa ubang lugar? Kay lagi, drawing lang sa karong tuiga ang atong mga giplanong laag. Og para daw murag naglaag lang gihapon ta, karong buntaga atong ubanan ang kagay-anon nga si Chris Dominic Bagyoso sa iyang pagbalik tanaw sa mga lugar nga iyang nasuruyan. Sir Dominic, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? Sir, maayong buntag. Okay lang, nag-pop up sa panghitabo karon sa pandemic. Adjust lang ta sa panahon pod kay lisod kayo na di ta mo adapt sa changes. Sir, ever since laagan na jud ba ka o kinsa ang nag-influence sa imo nga magsuroy-suroy? Sa una, estudyante pa, dili gyud kay ko nagalaag kay magud walay budget ba, lain kay mulaag nang wa kay kwarta. Usa pa kanang kung natay kwarta, padulong ra gyud na sa balon sa eskwelahan. So ako nagsugod kog laag pagka sulod na kog trabaho sa regular na ako. Na-influensyahan lagi ko sa mga workmates nga muna laagon ang Pilipinas, and nahunahon po nako since ulitaw ko man ko ato nga time, so why not i-enjoy po nako ang pagka-ulitaw itong panahon na. So karon na nalaagan lang ko tungod kay naa ko saktong trabaho po. Sir, unsa na mga local ug international destinations ang imong naadtuan ug unsa pod ang imong ginabalik-balikan? Well, sa una naman ko'y grupo nga gipang-apilan po. So aside sa lahi nga kuan kanang grupo sa trabaho na po lahi nga grupo, so lalagan ako ang kung Mindanao, Visayas, Luzon, murag hinahinay na ako kanang abot bitaw like sa Cebu, Bohol, Davao, Leyte, Boracay, Dapitan, Palawan, Siargao, and Davao, Mount Apo, Bukidnon, and kana akong mga gipanglaag na mga specific destination na may specific nga tuyo po dira. Usahay mag-leisure, usahay magtanom, usahay mag-nature trip, usahay mag-outing, team building, mga lang activities na mo nga makalaag mi gawas sa Cagayan. For example, nadto mig Agusan. Kato sa Agusan kay nag-i-invite niya ato sa pesta nila, giadto na mo ang specific location kung asa na-capture nila si Lolong ato nga time. So, na-amaze ko nga simple ra kay siya nga area, and daghan pa like sa Davao, gisaka na mong Mount Apo. Kung sa international pod, ako usually balik-balik na lang ko sa Macau, Pilipinas, tabok-tabo kay naman dira ang extension sa balay kay akong asawa na po dira aga trabaho. So, particularly sa Macau, Hong Kong, China, and siguro ang pinakalayo pa namo na naadtuan is ang New Zealand. Sa local ug international destinations, unsa ang imong makonsider nga best place and best experience? Siguro sa local destination is usa ko ma-consider nga best experience ang pagsaka na mo Mount Apo, because highest peak, kabalo man ta nga highest peak na siya diri sa Pilipinas, and even mga turista sa lahi nga nasod gina-aim na nila murag kana ilang ultimate goal bitaw sa mountain climbers. And katong experience na ako, first time pa akong nakasaka og ingato nga Mount Apo, mo nang gina-consider nako siya nga best experience yun kay overlooking ba murag makita nimo ang tibuok Pilipinas ato nga time. And sa international, siguro best yung gusto nako balikan is ang part sa New Zealand na a place for ma-consider nako siya nga place for retirement bitaw. Even after pag-stay na mo dito after 1 year, wala pa ako ka move on, gusto na ko balikan, pero napamanggoy lahi nga mga activities, lahi nga mga itinerary. So hanggang pictures, hanggang tanaw review na lang sa mga videos. Kung usa sa pinaka the best place sa earth na akong na-experience is ang New Zealand. Labi ang kay kami ato gaabang man mig bus road trip among style, then dili gyud ka bisag kapoy kay ka dili ka matulog kay nindot kayo ang place left and right, makita nimo ang green nga sagbot, then ma-refresh bitaw kasi imong stress. Siyempre, kung mulaag, kailangan jud mag-ipon og kwarta para nay panglaag. Paunsa ka naga-set aside og budget, sir, for a planned travel? Ani ako dili kay ko makahatag og idea kay lahi-lahi bitag kumaga source of income, pero nangutana ko sa uban vlogger, nagpa ko silang idea. Sila same sa gyapon sa ko, nag-prepare na sila kung na sila planned, na sila ginahatag na sila gina-separate nga envelope ito for travel. And siguro mahatag na ko nga tips pod nga mas barato ang ticket kung inyo yang i-book og sayo like 3 months ago, 4 months ago, and mas barato pa gyud siya kung ang imong oras pilion is mga kadlawon
alas 3, alas 4, alas 2. So ako kung nakoy plan nga trip, na plan nga travel, set aside niyo ako na ginagmay hantod maabot ang sample 3 months before maggahen jud ang nagkuan para dili kay madak-an bitaw, dili kay mabugatan nga lanay dakong expenses. And siguro nag-abot sa 3 months na siya ma-full nga pocket money na siya. So muna siya ang tips or style or technique na akong ginapan once na ako'y planned travel. Daghang kayong salamat Sir Dominic sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi sir. Sir, salamat po. I hope mawala na ng COVID para back to normal na tatanan and makabangon nagbalik ang atong ekonomiya and makalaglaag na po tagbalik as normal. Daghang salamat and God bless sa atong tanan. Mga kapuso, tutok lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.